Karena. Surana sa takidali. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys. Kung mahiligong ka og traditional hilot, first time nimo ni nakita, tanawag yun para sa inyo ni. Base makatabang tanawag yun. Maayong hapon sir. May hapon. Unsa tong ipamati? Sakit siya yung diri buso kanang diri permanente ba? Tod akong likod sa baga gid sa buko-buko na. Sa Sabay na dire. patiliog. Naglisod ko kuan. Tulog ko. Sakit. Sakit siya. Dili pungkap. Say mura gugot ba hugot. Bugot siya. Dali dito. Pero kadlon mo na paminan mo. Mahilot mawala. Nahilot ka. Kanang massage na Oh, ba? massage. Dili kuan jud na. Ama relaxing at kuan. Relax lang magka duha ka daw, balik na sa Ikot siya. Sa pagod ko diri super kanila mo nila kung binabati. hawak likod okay ra? Okay naman. Okay ra. Wala lain. Sahay dali medyo Sahay. Tiil okay ra. Okay naman. Wala man. High blood, sugar okay ra. Kuan ang sugar na ko usay ga nasa ka. Pero Usay. mga murag ka pre-diabetic na pero control ako. Hindi kaya ko na. Last mo na ban ang pila. 142. Paano lang? Ako na makita sa ban. Okay. May nakabalo ko sa kasal. Sige ko observe katanaw ko sa Facebook. Ito po. Kay ingon ni Mrs. Nasa paguli nimo adto tagwan, adto tagukid nun kay Kasi sir. Yeah. nakita mo na ko ningan maabot ng tagukid nun na maoron na ko. Murag sa kung tanaw lahi. Lahi gid siya. Ay no, kung sa to ilaha, moro po. Ilaha po to. Ilaha po to. So anak ko nga kung tao na to naran na stigos. Wala kayo. Loyan pino ba? Sige. Ilaha tong lugar, amo atuwa po ning lugar diri. Bro, panigurado na ko na maibog sila sa tuwa diri. Kay lahi ako agad. Magid na. Trabaho gid. Ayan hilot dito kada adlaw kung makita mo sa video. Kaya niya 50 dito, ako 5 lang. Ginamabubog. Kamar kayo no? Manjad sinigurado ba? Ano yung trabaho gid. Pulido. Ano lang. Asa yung balay sir? San Agustin, San Inisio Agustin. sa Digo City na pala. Ading City. Sige ba sing na kay masat out sir sa mga masilingan. Shout out diha sa among mga silingan diha sa Tinisio, ug sa among kapitan. Tennessee Homes. Tinisio. Ah. Ako mga kaubanan niya kagawad. Ay, kagawad, maayo kagawad. Usa man San Agustin na. San Agustin. Sige. Wala na. Wala na. Sige. Excited ako among kapitan, sinakwa. Nagano bang nakuha rin po na Sige. So ayun guys, shout out po sa mga taga Tennessee Homes. Kung sa kong suki po diyan, ako yung mga suki diyan. No, God bless po sa inyo ha. Sa tanan ng mga taga San Agustin, mga opisyalis sa San Agustin. Ang gabi sa inyo tanan, nasa center atong tabangan. Mamayo yung ginapang mapis sa kalasan. Siyempre, ba natin sa campus din mo. Mapalaban kita permanente. Magsalig kita. No, siyempre, sa tanang nga mo doon sa kong, may kamot kung mayo mo, kutob sa kung mayo mo, kay pahit yun natin na pamatis kuwasan. Isang gamay lang, no? Isang mo tayo budako. Siyempre sa karon lang nakakita na video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page. Eric Hilot ang traditional, ayan. So, ano lang, no, sa mutanaw karon para sa inyo ni shoutout ang God bless sa lahat ng mga OFW. Sugod ako guys para sa inyo ni. Ayan, sugod ako gilot guys. Share this video. Taga Digo City ko guys para sa inyo. Pila na nato Digo City kay digan mo tanong. Asa ka taga saan ka kanang Tagalog kanang sigurado ganing dayo gini taga saan. YouTube ya. Ako sa Manila, pagtanaw na ko sa video. Amo ba? Ano ko pagabot ako sa hilot ko. Abot ng gabi eh.
Siya ito may pangasan. Jonathan Campolio. Jonathan at tinood. Jonathan. Kalapas din naman. Dugi-dugi na po mo. Nagsugod ko gilot sa 2017 sa Riyadh. Dos. Dito sa ko nagkailot, dili dire. Lagi pa pauli lang kong misis kay hanggang po nag-demand dire bang dili ka. Wa dili ko kay iso ang Pilipinas. Ano ko? Ayun sa gawas kay real. Nagko biya dito na. Gamay ang kwarta pero dako baliyo ba? Sa presyo ka dito. Na Pilipinas, ano Pilipinas ano. Lagi te pasol na padagi. Mo, hindi na kang balik no. Eh maibog man sasko niya, mag-live man ko. Ay nalantat na lang na. Sa tuwagit. Hanap ko ng pamasal pero di lahi ng kulit lang. Masal lang ba? Oo. Nakita na ko na dito. Nagkar mo ko yung mga abilidad. Dili ko kumangilat sa una. Lusot lang yun ba? Antak lang itong ba? Muragaan na, so, di ko kakuhan mo. Sige, jugog pangayo, ano pinaka-years dito. Wala, dyan. Nang saan po na ito, nung manghilot, ano, nga bisang eskwila, wa dyan. So, tak eskwila, bitata itong eskwila ta. Kinay guide. Afirmas ko yun ang giyatag. First, yun akong gilot dyan, nga pinakauna yun akong gilot. Pakistani, magliso na ginawa. Iso-iso ginawa ko, bakon ba? Gunitan ako, nauyon siya. Dito rin sugod, nakitaan ko. Ilot daw, masas. Ako usahay yung bisog ko lang, magulotok mo na yan. Pagkauyon niya, ato nakitaan sa Pinoy. Nakitaan ko na nagpapulong ko nilang ilot, sa mga nanik. Ato nagkukuha na yun. Hanap mo doon. Marites na bihay ko, anak ito. Lahi, nagigod ng uli ko, nagtalingig ko. Tulingig ba? Di ba ka mainom, sir? Talaga na, meron ko. Inibuli sa balay, maghimasa, bat bunas dito, wala. Ha? Wala. Di ka naghimasa. Wala. Abat, bunas dito, wala. Wala man. Sa una. Ito na ito, nga bata pa. Kaya ligo ko ba yan? Makadawat din ha? Ang tawag ka na sir, kung magabasa ka hapon gabi, o labi na dyan, trabahante dyan kayo. Ang tawag ka na pasmos kasi, ha?
Pero dili tanang tao mutuo sa pasmos kusog. Unsa gyud pinakalas effect sa pasmos kusog? Walay kusog na siya. Ha? Ang hindi wa Kamang kusog. kato. Lingkod-lingkod yung labas. Pura light. Pero dugay pa. Kada ulit masa, kada ulit ligo, makatbat. Sa ligo pila 100% paninglan ko gud ana. Nah, ko nakita sa yung video, kung nakuha naman to sa YouTube lakang, Yeah. naulian. Anak kang kaysa oy dili naman masuod na to sa conference. Social media di na to mabalik ang uban. Kay mabalik ang tabi putang ko sa YouTube kay ma-recall pa na to. Ang Facebook apa telisura sa Facebook layo na kayo. Bitasa ko ang pwede. Ano lang kung unsay mga litis-litis ano ko pwede mabalik. Dagan ay. Ang pinakabugat jud nga medyo isod putuan katong taga mayahay, mati mayahay. Naglubog ito. Bone cancer. Nag-testimony ka siya. Gandaman na to o pansyon. Kaya ginikanan. Payat na kayo. Bone cancer. Na tapos yun siya baby bones. Na dehydrate. Ang kamot, pero nagkagam. Nag-advise sa doktor nga dili pahilot kay ang bukog kabuk. Nga kay di mo sugot yang kinamagwangan. Nga maglubog yung papa. Hindi another option ano siya. Ano yan sa Diyos bus karon man zero na. Mga isa na ako nga mga big testimony. Pinakuhan. Yung bayatan na ganato ora na tug palito. Karon tambok pas kuha. Gusto man gud sa mga masahero. Sige, ang putos Ginoo. Ayaw lang pagsalig sa mga nilo. Ginoo tanan. Nagiyahan ko ba? Siya bali doon niyo boss? Intero. Ano, tiro? Hmm. Ano, tiro? Intero di Diyos. Akong lolo, muna pinakaon ng barangay captain sa 3 de Mayo. First kid. Ano yung tiro no tutawato no kailang stroke. Mo ba? Di lang sila kaila sa kuha kay may man akong gamit dito. Hilot naman. No, Hilot naman ko. no. Wala na ihan. Ano kanya ko ano sudah kayo sakit ang ano mo panukot o Ang sakit yung kabagan niyo. sinutugar mo na sir. Sinutugar mo.
Nakasagaran po na ginapaigo naman, nagdilo elektripan, aircon, kanang likod. Di paigo, ginaman eh. Nagpapasingot mo ka. Okay. Yun ang lang yun, sir, na pinakahinay na ng once a week. Pinakahinay na ha. Dapat, nagi-panington kita. Number 1, panington. Kita panington na, wala na dyan. Dapat sington ta. Isang lason pa maagi ba sa sington. Okay na to.